Hello mga supporters nako di ano. Mayong adlaw kaninyo. Anya nasab kita sa laing party sa yuta sa Davao de Oro nga diin makita nimo tanan view mga ka-idol. Oh. Pinakadako nga party sa yuta diri sa Davao de Oro. Makita nimo dinhi. Mao na siya mga idol. O kini mao ang panamurin dayon ang laak ani mga idol tuwa pa ito, layo pa kayo ang sentro sa laak idol. O kani siya nga parte sa yuta. Kini kita niyo na kanang mga punuan sa mga Madrid Cacao adunay mga buho din ha nga diin matud pa sa istorya nga akong nadungog. Kana siya nga porsyon dia sa yuta. Diagi panglubong ang mga patayng lawas sa mga kaubanan sa NPA sa una. Katong grabe napang grabe gira diri. So diri nila gi kan mga idol. Kini siya nahimo kini siya nga kampo dinhi. Tungod kay mao kini ang pinakataas nga parte sa yuta dinhi sa Patusan Laak Davao de Oro. Kita nyo na mga idol oh. Pagkataas niya na. Oh. Pero adun na si kalsada din sa ubos. Na mga balay dito, layo pag gina, distansya pag ginagamay, mga balay o kabalo mo mga idol nga kanang katong buntod sa pikas. Mao kana siya ang kuan sa sakop sa barangay Pinamuno. Nga siya nga bungtod sakop na siya sa Kabang. Purok Kabang muna siya sa Purok Kabang mga idol. So pinakabog na siya diri mga idol. O daghang salamat sa inyong suporta no. Kay kanang inyong pag-view sa akong vlog mga idol o bisan kani kung magbilin kamo bisan comment o magbilin kamo diha o kung unsa inyong gustong buhaton mga idol kaya o dako kay nagtabang mga idol alang sa pag-angat sa tong mga vlogging mga idol. O daghang salamat kanyo, God bless.